experiences na siya sa iyang buhay nga paano agoy, magwanta ang mga pagsubok sa buhay. Ang maghatag ng special song, walang iba ang iyang palangga sa kinabuhi, si Sister Jenny. Okay, Jane, Grace, ikaw ang special song, hatag ng panahon. May buntag sa tanan ug may hapon diha sa inyo. Salamat, Pastor. Ang akong katahon, blessings. We pray for blessings. We pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while, you hear it spoken in. But love is way too much to give us lesser things. So what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel your need. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while, you hear its desperate plea, and long we love it to believe. So what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? What if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us and when darkness seems to win, we know that pain reminds this heart. This is not our home. It's not our home. What if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? What if my greatest disappointment or the aching of this life is the revealing of a greater thirst His word can satisfy? And what if trials of this life
The rain, the storms, the hardest nights are your mercies in disguise. Mak kayo, Pastor. Thank you, Day Grace. Amen. Nindot kayong mensahe sa awit, oy. Na plus sa tingog pagyud nga agoy. Atong paminawan na pod ang nindot na pod nga mensahe. Pinaagi na pod sa pulong kato sa awit sa asawa karon sa bana. Pinaagi sa pulong imo John, imong panahon. Kita malimot sa pag-op again. Thank you. Okay, mayong puntag sa tanan din sa Pilipinas o mayong gabi sa Gawas Nason. Dan salamat Pastor Neil sa imong kayatan higayon. O nagpasalamat ko nga okay ka na sa iyong pinawas. O ning kabuntagon o ning kagabion, nagpasalamat kita una sa Dios sa makananayon nga gugma sa tagsa kanato bisan taliwala sa mga dunay mga pagkitabo sa ating kinabuhi. Apan ang Diyos naghatag gihapon kanato higayon sa pagdaig o pagpasalamat ngadto kaniya. Kung sa dili pa ta magsugod sa ato nga mensahe nining kabuntagon, ako giyawag tanan sa pagduko alang sa pagampo. May gugmaon nga Dios. Salamat ning kabuntagon o ning kagabion nga ikaw nagahatag kanunay kanamo ug kusog kinabuhi nga imong ihatag nga makahimo sa kami pagpasalamat ug pagpaminaw sa imong pulong. Dalangin ni usab ang tanan nga naanhin nagasulod ni ining platform, ikaw Diyos magapanalangin ni labi ni ning adlaw nga planandam. Salamat sa pagtubag kini tanan nga magitugyan. Salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Pag di kabuntagon, naguluhan sa atong mensahe, when mistakes become a miracle. Kung ang atong mga sayop mahimo kining panalangin o mahimo kining milagroso. O sa diri pa ko magtugod, ako gipasalamatan ang mensahe sa awit nga gihatag sa ako nga pinalanggang asawa o nagisgot kini mahitungod sa panalangin. Matag usa kanato adunay daghang mga panalangin nga atong madawat gikan sa Dios. O tukma sabni sa ato nga pagtuon sa atong tema nining kabuntagon. Ang teksto nga pangabli nining kabuntagon makita sa Roma 8:28. Roma 8:28 nagaingon diri kita nasayod nga diha sa matag usa kabutang ang Dios nagabuhat og maayo uban kanila nga mga nahigugma kaniya o mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Nindot ang atong teksto nga nagpahayag nga kita gipagtawag sa atong Dios nga sa pag-alagad kaniya. Sa atong isayang pagtawag dili safety nga kita adunay mga pagsulay, adunay mga panghitabo sa atong kinabuhi nga wala nato damha nga may tabo sa sulod niini. Kaya ang Dios aduna siya maayo nga katuyuan sa matugsa. Muna nga nagpahayag siya sa Roma 8:28 nga siya nagahatag sa matag usa sa mga butang nga maayo o tinawag sumala sa iyang katuyuan. Muna nga sa atong kinabuhi dili nato nga matag usa ka nato adunay mga paghitabo sa atong kinabuhi. Maayo man o dautan. Pero ang Dios doon na siya mga plano sa matag usa sa atong pagtuo-pagdalagan. Sa panahon nga atong gibati ang kabugat sa atong mga sala o atong nabuhat o atong gihunahuna nga kini dili na kita makarecover tungod ini apan adunay Dios sa langit nga mo anda mo tabang muhawas kanato gikan niini. Adunay tulo ka upat ka
o tulo ka mga karakteristik sa Bible nga akong gikot nga maghatag kanato og dugang kahibalo sa ilang mga kinabuhi kung unsa sila gitawag o gihimo sila mga bayani sa Biblia. Ang una din ang kinabuhi ni atong tun-an ang kinabuhi ni Jose kung Joseph. Joseph from betrayal to blessing. Ngagikan siya gibudhian o hangtod nga gipanalingin na si Jose. Saya sa gilanon, si Jose usa ka talagsaon nga ihemplo nga ang Dios usab sa terrible nga mga kahimtang ngadto sa milagroso nga mga butang. Ibudhian siya sa iyang mga igsuon, ibaligya nga usa ka ulipon o giakusar siya sa sala nga wala niya mabuhat. Hangtod nga siya gibandlon sa bilangguan o nag-antos sa taas nga panahon. Ug ang Dios nagauban kaniya ug nagahatag og higayon nga siya makaritaber sa iyang nagian. Bisan sa mga kalisod ug hangtod nga siya nahimo nga gobernador og sa Ehipto og siya nahimo nga manluluwas sa iyang pamilya gikan sa 7 ka tuig nga kagutom nga nahitabo dito sa Ehipto. Atong mahibawan mga igsunan, ang kinabuhi ni Jose kung imo nga subayon mura og nga ngano siya nga bisay yung pagkabata gihulog siya sa tabay o niya gihawas o gibaligya. Og dito sa atong nahibawan nga dito sa Ehipto bisan siya giakusar nga butang-butangan og rape apan siya wa gyud siya reklamo og hangtod siya gibilanggo og hangtod nga siya nahimo nga bayani dito dapita sa Ehipto. Muna nga ang iyang kinabuhi murag talagsaon nga may tabo nga sa iyang agian sa Ehipto apan ang Dios nagauban kanunay kaniya. Muna nga ang Dios nagatugot sa mga panghitabo o siya lamang ibalo sa ato mga kinabuhi. O sa maabot nga panahon, usahay ato masabot nga kinidautan, apan ayuhan di ay sa atong kinabuhi. Di na ito mabantayan nga, doon ay mga panghitabo sa atong kinabuhi. Nga binato gibiyaan natas Ginoo. Pero di ay, doon ay plano ang Diyos sa matagsa kanato, sama kagusi. Ang kadua din ng karakteristik sa Bible, sa kinabuhi usam ni Moses, atong nahibawaan mga isunan, nga kining si Moses, nakahimo usab siya nga dakong sala. Nakapatay siya sa usa ka Egyptoanon. Tungod niini, gikalagaw siya dito sa kamingawan. Ogo niya, sulod sa 40 ka tuig siya nagapuyo dito sa kamingawan, ug ang iyang mga plano nawala. Apan ang Dios adunay maayong plano kaniya. Gitawag siya sa dito sa usa ka kalayo na pagkita ang Dios kaniya ug nahimo siya nga pangulo sa pagpagawa sa mga Israelita nga naulipon sa Ehipto ug daghan ang mga milagroso nga namiabot kanila sa diha nga nagpanaw sila sa kamingawan. Ini po nga kinabuhi ni Moses. Makaingon ta nga siya gisagop sa harianon nga rayna. Ug niya atong pagunahuna nga aduna gyud siya dako nga kahigayunan ang iya mga kapalaran dito lapita sa Ehipto. Kay mura siya og prinsipe apan wala ni itugot sa Ginoo. Aduna di siya adunay plano ang Dios sa iyang kinabuhi. Muna nga ang atong mga kapakyasan dili may makapamula ngadto sa Dios. Kundi aduna siya katuyuan sa matag usa kanato. Usahay ang Dios magagamit sa atong mga kapakyasan aron masukod kung unsa kadako ang atong pagtuo ngadto kaniya. Pag-andam sa maayong mga kagmaon nga iyang giplano anang kanato. Muna usahay ang kinabuhi ni Moses bisan siya nagapatay ikalagyo siya ug niya gitawag sa Ginoo siya nga gihimo siyang kalamiton alang pagluwas sa iyang katawhan dito sa Ehipto nga naulip. Muna nga, di na ito matag-an sa atong kinabuhi magsunan.
nga bisan pa di adunay mga sala nga atong mabuhat nga di maayo apan dunay plano ang Dios sa matag sa kanato. So dunay usa ka experiences sa katao nga nagapatay siya sa wala pa siya ma-Adventista sa iyang gibuhat nga pagpatay nga bilanggo siya maigsoon. Og dito sa bilangguan gibistahan sila sa mga Adventista og naghimo Bible study paghantod sa iya midawat kang Hesus ingon nga personal nga manluwas. Bisan ikaw usa ka criminal apan ang Dios nagadunay plano sa tagsa kanato. Nga dito sa bilangguan nakaplagan niya ang kamatuoran. Mo na nga dili nato mabasol ang Dios kung unsay may tabo sa atong kinabuhi. Kung sa imo dangat kanato nga moabot ang mga trahedya o kalisod sa atong kinabuhi. Pero ang Dios adunay sa plano sa matagsa sa atong kinabuhi. Kay katulad din nga atong tun-an nga kinabuhi, mao kini si Pedro. Peter from denial to leadership. Atong hibawan kini si Pedro, usa kaning disipulo ni Hesus. Tulo ka bisis iyang gilimod ang Dios. Ang sala ni Pedro mao'y nakapalayo sa Ginoo. Sa iyang paglimod kaniya apan ang Dios mao'y nagpabalik kaniya human sa iyang pagkabanhaw o gisugo si Pedro sa pagpakaon sa iyang mga karnero o si Pedro nahimo nga siya haligi sa sayo nga iglesia. O siya nagwali o nagtudlo sa mga tao kang Kristo. Mao na maigsunan nga bisa day si Pedro sa iyang madalion nga kinaiya. Sa iyang nga nabuunong siya kang Hesus apan sa panahon sa kalisdanan iyang gilimod ang atong Ginoo. Mao ni sala nga katulog ka bisis iyang gilimod ang atong Dios. Mao na nga duna siya sala nga nahimo apan ang Dios nagatawag og balik nato kaniya. Aduna gyud katuyuan ang Dios kag Pedro. Bisan sa iyang gibuhat, bisan sa iyang paglimod apan sa panahon sa nabanhaw na si Kristo, si Pedro iyang gihimong haligi sa sayong iglesia o nagawali o nagahimos pagpanudlo ngadto sa mga tao o nahimos siyang leader niya itong panahon na sa panahon ni Pedro. Muna nga usahay kining kinabuhi ni Pedro, usahay naasam ni nato. Na usahay kinaiya nato nga usahay madidalion nga pagdesisyon, na usahay andakan, natay mga kinabuhi o kinaiya nga andakan, natay mga garbo sa itong kinabuhi. Apan bisan pa ni ang Diyos magagamit gihapon kanato alang sa iyang bulaton. Muna nga dili ta makahukom kag Pedro bisan gilimod niya si Kristo apan ang Dios nagagamit gihapon niya sa iyang bulaton. Bisan kita madalin sa kasalanan apan ang Dios magpabalik kanato ang kaniya ug siya magagamit sa atong mga kusog ug pagtukod sa atong mga pagtuo aron kita mahimo nga pagsaksi ngadto kaniya. Pinagis pagpamatuod kag Kristo ngadto sa uban. Muna magsunan niya. Kining tulog ka mga eksperyensya sa kinabuhi ni Jose, kinabuhi ni Moses, o kinabuhi usab ni Pedro. Nagkalalain ang ilang mga pamagi sa ilang mga kapakyasan. Nagkalalain ang ilang mga pagkitabo sa ilang kinabuhi. Apan ang Diyos, adunay katuyuan ng Diyos sa utag sa kanila. Kung nahimo sila ng galamiton, kung nahimo sab sila nga tigdala sa mensahe ngadto sa uban. Muna nga matag sa kanato maigsunan, aduna pud tay lain nga mga pagtawag og ngadto sa Ginoo nga sa pagalagad. Usahay moabot kanato ang mga trahedya, moabot kanato mga pagsulay apan adunay Dios nga aduna siya plano sa tagsa kanato. Tagsa kanato lain nga atong mga pamagi. Muna lalain sab ang pagtawag o paggamit sa Dios alang kanato. Bisan kita makasasala sa iyang atubangan apan ang Dios kanunay mo pasaylo sa atong mga sala. O ang krus nga
ang ikapat dili the cross, ultimate mystic or miracle. Nga atong sa sayran si Kristo nagpagkamatay dito sa cross o uban nga nagatuo sa iyang pagkamatay usa kini nga sayo tungod sa iyang justice nga nakamata apan mao kini ang pinakadako nga hitabo sa kalibutan. Ang Dios nagagamit sa cross sa pagluwas niadto nagatuo kaniya. Atong nasayran ng isunan si Jesus. Siya nagpakamatay dito sa cross aron ang tanan nga makaambit sa makahimos pagpasaylo pag may pasaylo nga to kaniya. Ang Dios maghatag kanato og dagko nga grasya nga andam siya mo pasaylo sa ato mga kapakyasan kasalanan na nabuhatan kadto kaniya. Adunay ko experience sa may sunan nga dunay nitabo nga samtang ako kolektor man ko sa St. Peter. Sa kapanahon yan na nga diya sa Salvador City. Miyato ko sa Kugon hangtod sa Higdaan. Pag-akin ako sa maong kusog ug dagat sa motor o samtang doon na may motorized nga gas cruising nagatang. Imbis kay mo padayon ko sa pagdagan, agsidi may dagan po mo cross among dalan ug hangtod nga nabanggaan ang akong motor ug natumba ko. Ug niya kaingon ko nga imbis kay nagdali ko nalangan hinuon. Una nga kaingon ko nga noon sa naming pagitabuha Ginoo nga sa akong paglakaw sa akong panaw aduna may mga pagitabo. Yatong panahon na migsunan, wala di ko kabalo nga kato plano kaya po tos Ginoo. Kay panahon man tos pandemic. Doon ay panahon nga doon ay hamong nga kasir sa St. Peter na nawag sa kuha pagkasunod simana. Kaya nga naman magpahilot ang imbana kay naglain ang lawas. Niya itong panahon na migsunan, ako ko ka adto dito kay mamanto pagitabo nga nagdisgrasya ko nga ang tiil na samad. Ako ng balibaran, kung ma'am, di ko ka na diya kay nagdisgrasya mo motor. Mauna nga ang wagi siya pahilot maigsunan kay paghilot ng pupug sauna. Doon niya, wagi na ako mahilot, kato di yung iba na positive to siya sa COVID. Kung ako itong natuan maigsunan, mahimo ko nga sa makuha ko sa COVID. Matakdan. Muna nga, wagi na ito matui o ang iyong bana namatay yun maigsunan. Doon ka di na kaginawa, di na siya makakuha sa ingibati tungkol sa na biktima sa COVID. Niya itong panahon na akong nahuna-una. Nga uwa pa ko mag-discuss siya dito sa El Salvador nga niya itong panahon na makahilot di ko itong panahon na may isola sa ipagtawag. O pag nahibaw ang Diyos kung ako nakahilot, doon na po'y mahimo ko nga biktima sa COVID. Muna nga, doon ay mga pangitabo sa itong kinabuhi. Nga di na ito masabtan ka. Nga ang Diyos doon na siya mga agianan nga sayod siya nga diin ka o asa ta unsay gusto sa Ginoo nga sa atong kagmaon siya na ibalo kung sa'y may tabo ka na to. Wala nga, ayaw pa ko nakabalo nga gituyo to sa Ginoo nga mag-isgrasya ko niya to sa motor kaya aron di ko makahilot niya itong among kauban bana sa kauban sa St. Peter. Muna ang Diyos na ibalo ning tanan. Muna nga, di na ito masabtan may sunan nga doon ay mga pangitabo sa itong kilabuhi. Nga usahin mo pasol kas Ginoo nga nung naingon ini, nga nung tabo kini sa itong kilabuhi. Pero di ang Diyos, doon ay say katuyan sumala sa teksto atong ibasa sa Roma 8:28. Nga doon ay mga butang gihatag sa Ginoo. Wala na ito masabti nga doon ay mga butang nga makaayo o maghatag ka na ito sa itong kilabuhi kaayohan nga kini yung ihatag sa matag sa kanato samtang kinalagalagan kanina. Sa patapos na ako magsunan, akong isgutan may tungod sa tili ang uban kaninyo na ibalo kanining Google
kining mawala bitaw ka maigsunan sa ining pag-drive nimo o panlitan na drive kag sakyanan. Unya, wa ka katultol sa mao nga imong giyatuan, gamitan nimo Google. So paggamit nimo Google, makita nimo ang rumbo paingon sa imong gatuan maigsunan. Ug unya, hinagi magsubay ka sa iyang doon na may dalan nga imong subayon, nga mutultol kan kanato nga sa atong pagatuan. Kung bisan pag musulay ka o dili ka musubay magsunan, mulahi kag dalan, pero katultol gyapon ka, mutipas ka sa dalan, o niya, tultulan gyapon ka sa Google nga sa imong pagatuan. Mausap niya na magsunan. Nga usahay, ang atong pagalagad, mutipas tas pagalagad. Doon yung mga tao nga makasala, di na mo bakod, di na mo padayon kay maulaw na o pagsimba pagbalik. Mauna nga, sama sa Google nga tultulan gyapon ka sa imong pagatuan. Mausap na si Kristo may sunan. Kung bisan pa nakadalinas ka sa pagpakasala, ang Diyos kanunay muhatag gyapon pagbabalik kanimo. Mo iya po gihapon dadon ikaw niya sa saktong dalan hantod nga imong mabatnan ang nato ang direksyon paingon sa langit. Meaning ka puntagon mig sunan. Di nga mo na itong paggalagad. Bisan unsang hitabo sa itong kinabuhi, dili na ito, pasalamatan na ito ang Diyos. Unsay maabot ka na ito, kay kini usa ka pamaagi, doon ay plano ang Diyos ang tagsak na ito. Sumala sa atong natunan, sa mga karakteristik sa Bible, nga ang Diyos nagtawag kanila, apan ang Diyos nagpabalik kanto kanila. Ang Diyos, magapanalangin sa tagsak na ito, may kumuntagon, o dahil salamat. Kanita na. Salamat, John. Amen. Dahil, inoon na. Nangita ko sa akong libro kadtong nag-title og From Hollywood to Heaven. Wa man ako makita, Amen. Kau John, amen. Guwapo ka ito nga libro. Kuhan kong na makakita mo na From Hollywood to Heaven. Usa ka artista nga kuan mga lunang yun sa kalibutan pero na-convert mo na usahay nga atong mga sayop himuon nga milagro sa Ginoo. So daghang salamat, di ta magtangan atong ipaligid ang atong panahon sa atong programa o atong ihatag ang closing song sa walay lain ng atong pinalangga nga presidente Father Winnie, closing song please. Umangat ka, mawala ang mga dagong. Sumali ka, magampu ka, nunay. Kinabuhi may kalipay, kasubanan manusahay, lauman mo ang Ginoo. Inisaligan mo, umangat ka, ang Diyos mausag ihapon, magampu ka, dili kanya pakyasu. Umangat ka, mawala ang mga dagong. Sumali ka, magampu ka, nunay.
pagampu mo dagi kalimtan bisan pau mutaliku higala mungsu umangat ka ang Diyos mausagi hapon magampu ka dili ka niyapak yasu umangat ka mawala ang mga dago sumali ka madampu ka lunay. Amen. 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 Sige. Naman na ba si Brother John ang atong intercessory prayer? Pastor. Salamat, John. Sige. Ikaw ang atong intercessory prayer. Okay. Sige, salamat kayo sa dalay ko ng Diyos. Sa kanunay, salamat sa o ato basahon ang atong prayer request igsoon. Matud pa sa 1 Thessalonians 5:17 nga dili ta maundang sa pagpangayo sa Ginoo, pagampo. Atong Panginoon ang ato ang mga anak ni Pastor mga nurses nga mabuta kataga na gislat sa embassy nga ma-interview sa magigsunan diya sa US embassy. And then physical health issue ni Sister Grace Galit, iampo na to ang iyang back pain. Mabutanganan ni siya magiging og titanium niya. Tapos dako gid siya may condition og financial. Then ato po igsoon nga si Emerita Parsinas na siya ay thyroid may igsoon. Ato ni sandig sa Ginoo. And then ang si Pastor Arcumeno na siya na suffer sa stroke, ato na siya iampo makaigsonan og silini patnulag. Then ako ang mama po sa normal na gid ang ko pagpamati. Back to normal. And then si Sister Emerita Sinas palihog si apeliyang amiga maigsunan nga si Rosalind Baton na maayo ang iyang sakit sa chronic hepatitis. And appeals pagampo ang cousin ni Sister Jessica Tarosa, si Elder Grace Gisalia nga mahilis na yung bukol sa iya liver maigsoon. And then iampo na to si Lidney Patmulag nga nagyapon siya kay maigsoon sa ICU sa CCMC. Then palihog po appeal iampo nga si Sister Alchi Montira operahan may maigsunan sa iyang heart unta dili madayon kay dako kayo maigsunan ang kinini ang nagasto to gid pero ato ginayahatag sa Ginoo, ato gina siyang isandig sa Ginoo wala imposible sa Ginoo. So and then ang spiritual issues family kinini ang spiritual issues maigsunan wala gid ni siyang malabyan kun dili kitang tanan pero ang atong nabasa diri kini family sa ato igsoon si Sister Neda Aviviana nga mabalik na yung mga kadasigon ang iyang pamilya magigsunan sa pagpangalagad sa Ginoo. And then si Ma'am Leflin sa iya usab mga pamilya uban sa duha ka mga anak ug iyang pinalanggang bana nga modasig ang pagpangalagad ngadto sa ato Ginoo. Malipayon pamilya kung magkuyog igsoon. Yan spiritual guidance kay Cherry Galvez, anak ni Sister Bibbs ni Sister Saling at yan po ang igsoon dumlo sa mga igsoonan diya sa church Dumlog City
Yes, Toledo, Cebu City nga balik ang pagdasigon. Ug mahuman ang ato simbahan diya maigsunan para nga pagsimba malipayon og madasigon ang mga kaigsunan nato. And then Sister Lidita Tan nga iyang mga anak manalayo magid sa ginikanan ang safety mura ginay hingandom sa ato ginikanan kita ang ginikanan nga safety og maayong panlawas kanunay. Then unspoken prayer ni Sister Hermes Eldia. Sister Limlay. Okay, si prayer journal. Diyan ipagdasal natin no ang anak ni si Brother Engel nga si Maureen Apostol makapasa na sa lahat ng mga examination. And then this year makagraduate na makaigsoon na as architect engineer. And then ato radio station sa Tanggob City, walay posible sa Ginoo maigsoon kay kini siya mensahe kini siya sa kahanginan, no? Ihatag gina sa Ginoo. Then ang bosa pod si Ma'am Lifelino nga ipaapil niya pagampo ang saninlo niya nga si Denise Gonzales nga take og nursing board exam sa Australia karong November 29 nga makapasa. Dios nga makagahom sa tanan gamhanan, Ginoo nga tagiya sa tibuok kalibutan, Ginoo nga angay ampuan, Ginoo nga tagiya sa gugma, panalangin, nga ikaw ang amo gisaligan sa amo ginabuhi gamhan. Ginoo, nung una pasayloa kami sa amo mga sala. Nabuhat amahan, nasayod ikaw, daghan kay mig mga sala Dios. Nasa wala gina tago nimo diha amahan. Busa amahan ang amo ang hangyo unang-una pasayloa kami para nga kami mangayo diha kanimo imo madawat o Dios nga ang among pagsampit diha kanimo imong ngablihan ang langit nung puluyanan og imong iabot diha sa trono sa kalangitan. Ginoo, nasayod ikaw sa among prayer request nga kining tanan o Dios amo gini gisalig diha kanimo. Kay kami dako kami pagsalig diha kanimo Dios nga sa amo ang pagkatawhanon sa kalibutan. Ikaw ang Dios nga magagahom sa tanan. Ikaw ang Dios nga nagtag-iya sa mga kaayuhan sa kalibutan busa amahan. Kung ang amo ang mga prayer request nga wala imposible o Dios nining tanan nga ikaw magatubag niini. Ikaw magaplastar sa among kinabuhi nining adlaw. Daghang salamat usab sa mga mensahe nga amo nga nahidunggan karon o Dios, mensahe sa awit, mensahe sa pulong sa imo o Dios nga kini niya makahatag na mo inspiration sa amo kinabuhi nga bisan makasala kami nga nagi Ginoo nga na higugma na mo. Bisan sa among pagka masilaypon nga nagi Ginoo nagpailog gid namo. Mo na amahan nga sa among kagalingon o Dios bisan sa amo nga dili takos sa imong atubangan maningkamot niya man bisan sa amo kagalingon nga ayo ni og biyahe o Dios tungod kay sa amo kagalingon amahan mugunit gyud mi nimo diha sa imong tubangan. Ginoo sayod sa pagkaw sa amo ta sa tag sa kinabuhi karon. Doon na may gipamati labi na ni Pastor Sab Chinswider sa tibok kalibutan nga na siya gipamati karon nga ubo sipon o unsa mga trangkaso sa amo kinabuhi nga mga adili maayos pagsugat sa panahon. Kining tanan amahan amo ginasandig kanimo kay walay medicine makayo nimo Dios kundi ang bala ang espiritu nga magahikap namo nga ikaw magahatag ka namo og kasulbaran sa pagtambal nining tanan. Kining tanan namo magagisunan binasa amo gisuon diri si Pastor Nilito uban siya asawa nga diha sa US uban pud sa iyang mga anak apo o kaliwatan. Ginoo, ikaw maghatag kanila og maayong communication gugma o kinini ang paggisnabtanay magahawd kanunay si Pastor Felix palalangini ama na iyang distrito ang amoy maghahatag og kinini siya og mensahe sa mga katawhan nga kulang pa sa pag matuto diha sa imong pulong. Ikaw maghahatag kani Pastor Felix og maayong panglawas makasurvive amahan
sa amo nga kinahanglanon as isip spiritual o material nga imong ihatag kanamo. Brother Engel, siya nagahatag usab og pagpanarbaho alang sa pamilya. Ikaw usab magahatag usab niya og kadasigon mayong palawas kanunay. Brother John, salamat sa iyang amayang imuhang espiritu gisulodya kanimo nga siya nagahatag kanang mensahe nga sa among kaugalingon amahan. No, mo nakita ang pagka maayo diha sa imuhang mga katawhan nga ikaw naghatag og sample kanamo kung unsan namo pagdala among kaugalingon. Usaman nagapasalamat kami nining tanan sa mensahe sa tanan. Amo sa presidente, pinanggang presidente, nasayod kami amahan sa iyang pagka-busy, nasayod kami amahan sa iyang pagka-iya karon mo na amahan, gibati na mo o Diyos nga maluoy ka. Taga ilang gid siya mayong panglawas, taga ilang gid siya mahan og kadasigon siyang kinabuhi, taga gid siya mahan og kinini ang comfort sa iyang kaugalingon karon nga sa amo nga platform sa amo nga kinini ang grupo makasurvive kami man uban sa iyang pag-guide kanamo. Si Brother Joel, nasayod po ikaw Dios, ay ang pamilya ay magpadayon ang kadasigon uban sa mga anak nga magsimba malipayon. Sister Joy, diya sa iyang ipuy-an karon diya sa Cebu, malo ikaw Dios, ikaw magadasig usab kaniya. Wala imposible nimo Dios tungod kay kami nagasalig diha kanimo. Si Sister Salim uban sa iyang mahal kinabuhi, maluoy ka man, amo ihatag kanimo ang tanan namong kinabuhi o Dios tungod kay kung kami masecure sa imo katubangan, kami malipayon o Dios nga naghatag nini sa among pagaling tungod kay ikaw tagiya sa amo kinabuhi. Sister Sweet, ikaw maghatag usab niya og maayong panlawas kadasigon uban sa iyahang mag-anakan og sa iyahang kaliwatan nga magkasinabtanay nga muduol diha sa imuhang trono sa langit nung puloy-anan. Sister Zini, sa ikaw man sa ilahang layo sa pamilya sa Pilipinas, ikaw sa maghatag ng encourage may amahan o sa mo ang paghatag na mo og kinini ang panarbaho sa gawas, ikaw sa mamahan nga mag-supply ka na mo labi na sa maayong panlawas kanunay. Sister Mary, nasayod ikaw Dios usab no ikaw na nasayod sa sitwasyon ni Sister Mary nga nakita ni mo Dios sa iyang pagkadasigon, nakita ni mo amahan sa usab sa iyang pagkamaayo diri ka namo mo sa amahan, ikaw magamintin kaniya sa pagbantay labi na amahan og unsa mga iyang mga trabaho, ikaw magahikap niya og maghatag og maayong panglawas kanunay og maghatag og comfort kanunay sa iyang kasing-kasing. Sister Nida, nakita usab ni mo Dios yan kadasigon no, nakita pud nimo amahan ug sa iyang accent kahimtang karon busa o Dios amo ginasampit ikaw kanunay magabantay ikaw ug wala gyud gipihik nimo Dios, nakita gyud namo Dios ikaw ang Dios nga makagahom og mahigugmaon sa tanan. Sister Amy, nasayod kami amahan nga na siya gipamati sa thyroid apan kining mga sakita o Dios mawala ni kung kami na dunay pagsalig diha kanimo busa kining mga lamas sa amo kinabuhi o Dios mao kini magisandig diha kinimo makadugang sa among pagsalig diha kanimo. Sister si Brother Rick no, kita sa namo Dios nga ikaw maghatag busab niya og paghatag og safety kanunay og sa iyahang nga pagpanarbaho sa labi na sa iyong pamilya o magsinabtanay kanunay. Sister Susan uban sa iyang pinanggang bana, nakita po nimo Dios nga malipayon sila ikanunay lang Dios ang amo ang gihandom nga ang gugma kalinaw pagsinabtanay maghari kanunay og ang ako ang pinanggas kinabuhi na sa Hongkong Dios, nakita po mo Dios nga nandun na po may mga gipang plano karon apan ikaw Dios amo nagisandig ni mama kay wala imposible og wala pag Dios wala po may problema tungod kay ikaw man amo ang gisaligan, dili po may magtuman tungod kay ikaw ang Dios nga nagplastar sa among mga plano sa tanan. Sister Tace uban sa iyang bana usab ug sa iyang pamilya sa Pilipinas, tagay sila og maayong comfort sa iyang mga igsoon ug sa iyang mga anak nga magsinabtanay nga sa dili pa ikaw mo balik ma-prepare among kinabuhi. Si Brother Boy,
ang pagkamalipayon sa pamilya labi na sa iyang mga apog nga mga anak o labi na ang gugma silang duhang magkatiayon magpadayon og Dios hangtod sa imo ang pagbalik. Og si Brother Ernesto nasayod ikaw Dios nga sa iyang kahimtang karon nga kinini ang nakita gid nimo amahan nga dili normal apan mo ang pagsalig di kanimo Dios nakita po na mo Diyos kung unsa among pagtuo ug unsa nga amo ang gihatag og pagsalig diha kanimo ikaw mas labaw pa nga naihatag ni ana mo sa amahan among gisalig nining tanan Sister Migs nakita usab nimo man ang pagkadasigon sa imong mga anak kita po naman iyang handom sa iyang pamilya. Kita po naman ang iyang mga katungdanan sa iyang kaugalingon karon. Busa amahan, may panglawas gid ang maayo nga moron nga among gipangayo og pagsinabdanay gugma kanunay nga imong gihatag kanamo Sister Susan. Salamat usab man nga ikaw nagabantay kaniya, nagahatag kanunay sa mayong palawas o gugma ngadto sa iyang mga katawhan nga siya mga kaliwatan. Sister Hermie, malipayon kanunay sa iyang pamilya nga nagkinabuhi nga natural dris kalibutan. Sister Lidita, nasayod ikaw man naginusara siya sa iyang kagalingon apan nasayod gumi Dios nga ikaw nagauban kanunay, no? Ikaw po sa naghatag og protection kaniya muna nga amo gining gisalig kanina nimo ang tanan o Dios. So ang tanan aman walay imposible kung kami maghatag og mangayo diha kanimo o Dios nasa ikaw nanging tanan amo gihatag og gisandig diha kanimo ang tanan busa amahan ang amo kaugalingon karon amo kini isilyo diha sa amatubangan sa ngalan ni Hesus bugtong luwas. Amen. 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 Daghang salamat, brother. Salamat sa pag-upload. Miabot Kini lang. ila Salamat. Salamat Gawek sa Gawek. Masa sige sa interview Gawek. Salamat Gawek sa interview. Nakabalik ka pa Masa sige sa interview. Salamat kayo. Salamat sa Kuya Gawek. Congrats, Pastor Felix. sorry Sister Melo wala na sa kapel.